Biyaan ko ba o dili? Kini ang nagdala og dakong pangutana sa akong problema sa palahubog kong bana. Mupahinumdum kung ako siyang makita nga panahon na ba o dili ko siya biyaan. Sa dihang miuli sa balay nga nagsusapinday ug nagmaoy pagyud, nangitag sinumbagay, nagsakit akong dughan, pilit ko naglikay para dili mo sangko ngadto sa pakig-away. Sa gialsa ko na ang putos kong sinina, sa Pinoy-anan andam na kong mobiya, bit-bit ang mga kabutangan ug kabataan, kay ako nagyud sa hingpit pagabiyaan. Pero natulala, umibak ko ang akong mga anak. Daw nahugno ang kalibutan sa hilom ko naghilak. Naglutaw-lutaw akong pangisip sa kawanangan kung unsay dangatan sa pamilya kong pagabiyaan. Mikaylab ang talan-awon sa akong kaugmaon nga ako bang tagaan pagdugang pangpanahon. Kayamiran ko nga dali-dalion ra ang akong desisyon, biyaan ba o dili, nagtangag og pila ka milyon.